Driver sa series bus o ambulansya nga nalambigit sa panagbangga sa kadalanan sa Dakbayan Sugbo na itong Domingo sa hapon, parehong arestado o gipasakaan na og kaso. Cebu City Traffic Office sa mibutyag nga mao mga drivers kinahanglang seminaron. Adunay live report sa CP Marie Dumabok. Fem. Bob, gawa sa gihimong investigasyon sa Cebu City Police, ang LTFRB-7 ang ipadaw sa pag-showcase order ngadto sa kumpanya sa bus alang usab silang gihimong linaing nga pakisusi. Sa kuha sa CCTV, makita nga nagsubay ang bus di pasaruan sa daan samtang nakago signal. Apan sa dihang anaa kinidapit sa crossing, kalit nga nidasmag ang kusog nga nagpadagan nga ambulansya. Tungod sa impact, natipas ngadto sa pikas nga lane ng bus ug susamag naon tulang ambulansya. Mato di Police Lieutenant Colonel Clark Ariola, Pangulo sa Traffic Enforcement Unit sa CCPO. Parehong naka-hospital arrest ang mga driver ug gipasakaan na og kasong reckless imprudence resulting to multiple serious physical injuries. Samtang namatay kagahapon ang nalabing konduktor. According manggod sa 4136 nato is supposedly if naay police, fire truck o ambulance nga moagi, as long as naa siya loud audible sound nga madunggan jud sa mga other drivers, mo give way gyud ta. We were not there during the incident, so di ta kaingon if audible ba gyud to ilang sound, and again we will find that out during the investigation that Gitugan sa Traffic Enforcement Unit sa CCPO nga sukad Oktubre 1 hangtod karon aduna nay 21 ka mga vehicular accidents nga ilang natala. Dinaglambigit niini ang mga bus nga nagbayaan dinhi sa kadalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Hinungdan nga ang Cebu City Traffic Office ang muhangyo ngadto sa LTFRB nga ang maong mga bus driver ang kilalang mapaubo sa seminar sa CCTO. Mato ni Alma Casimero, ang Pangulo sa Cebu City Traffic Office, nga sa kapin 300 ka mga public utility bus nga nagbahian sa Dakbayan sa Sugbo. Si tinta lang kanila ang nakakuha sa Sitoms ID. Ang uban nga drivers wala ni undergo og seminar diri sa TOA. Ang ubang driver dili maabot sila taga diri. So may possibility jud nga maaksidente kay nga naman wala sila kabalo sa speed limit sa atoa sa diri sa Cebu City. Giyang kon LTFRB-7 Director Eduardo Montialto Jr. nga sa LTFRB ug sa LTO lang napaubo sa seminar ang maong mga driver. Tingwa nila nga imbitaron ng CCTO alang unya sa ikaduhang hugna sa seminar. Sa among god more on terms and condition, kanang unsay mga franchising, unsay mga violation nga di kaya nila dahil doon may kamay lang tayo nga defensive driving. Pero naman guna sa defensive driving na dako na dito sa LTO. Moagi og Cebu City Transportation Office for their travel line para mag-guided sila kung asa sila agi, wala sad na sila kakuha. Kay according to nila LTFRB temporary. So muna siya panghitabo ron nga kanang mga buses diyang gadagandagan ila na nga mga biyahe, ila ra na mga travel line. Bob, sa padayong gihimo karon nga local public route transport plan alang sa Cebu City, tinguha nga ang lagda kalabot sa public utility bus matod di Casimero nga kinahanglan kining mapaklaro. Bob. Daghang salamat, Fi Marie Dumabok sa imong live report.